Duha na to nga na-learn mga kaigsuonan po is kining being a humble, no? Humbling oneself, kining pagpaubos sa imuang kaugalingon. Oo. Diri ni sa verse 7 to 11 no nga gihisgot diri nga about ni sa usa ka na ay kumbira, dayon usa ka invited, no? Dayon naglantaw si Ginoong Hesus nga ang mga ubang mga bisita nagkapuliki og kining pangita og mga lingkuranan nga pagpili og mga lingkuranan dito sa mga inila nga mga lingkuranan. Og diin man giignan niya, no, ang gi-remind ta niya nga mas maayo pa gyud nga mulingkod ta sa mga pinakaubos nga dapit mga kaigsuonan. Dayon tugutan nato ang tag-iya, tugutan nato ang katong nag-invite nato nga maoy magkuan nato, no, mag-plaster, mo invite nato nga kung ahatan niya ipahilo na kay o kita mo'y magpa kuan gyud ta dito sa tubangan kay nindot dito kay maayo dito kay plaster kay dito pero dili day mauto ato ang pwesto, atong position, ato ang area. So then time nga papawaon ta mas maulawan na noon ta, no? So diri siya ma-reflect pod ni siya sa atong kinabuhi, sa atong realidad nga pagkinabuhi, no? Kay di ba karon mostly is og catering na naman gyud mga area asa kadapit ma-plaster kini siya din katulad imong gilingkuran di dito para nimo kay naka-reserve to sa mga special nga mga bisita. So mas maayo nang mangutana gyud ta, mas maayo nang mas dito pata sa pinakaubos nga dapit mga kaigsuonan kay aron makit-an ta sa nga nag-invite nato ibalhin ta, no? So diri other pod nga na learn nato ani nga need jud nato nga kining isalikway nato ning kini nga term nga garbo or pride. Kay usa ka tawo, ang usa ka realidad sa tawo na gyud ning kinaagyud ning garbo or pride na agyon ni sa usa ka tawo, no? So ang pagpili sa ubos nga lingkuranan nagpakita sa atong pagka-mapainobsanon. Oo. Ug ang pag-serve o pag-alagad sa uban kana ganing mas maayo pa manggani nga mas unahon pa gyud nato tong uban, no, kaysa nato unahon nato sila pag-cater, pagpalingkod o ulahin na dayon ta. So diri magpakita nga mas mapakita nga mas importante pa ipahiluna pa nato ang uban kaysa nato, no? Dili ta kita moy mag-una-una sa ato ang kaugalingon. I-safety dahil nato tong kaugalingon, no? So kini siya kung mag-focus ta, no? Kung ang usa ka tawo mag-focus lamang sa iyang kaugalingon, sa iyang self alone, no, mahimo siyang selfish, no, selfish desire, dili siya makakita or maka-focus pod sa mga needs pod sa uban, dili niya makita kay puro lamang yun ang iya ang kaugalingon, me, ako. So dili siya makakita pod sa mga needs pod sa iyang palibot, sa iyang mga naa sa iyang mga dapit mga kaigsuonan tungod kay wala man siya nakakita ni kay iya ra man kagalingon. So be a selfless mga kaigsuonan rather than a selfish mga kaigsuonan. So mo ni gipaabot sa Ginoo dinhi kanato. Sobra pud ka worried sa mga position in life mga kaigsuonan, imong status, no? Aron lang madawat ta, mabilong ta sa community, mabilong ta society. Mo pod ni nga usa ka dako nga hindrance, no, nga dili ta makashow og love sa uban, no, which is kini mo pinaka-importante nga gusto mahitabo himuon sa gusto ipabuhat sa Ginoo dinhi kanato, no, dili ta maka-help, no, nila kay wala man nato nakita ang ilaang panginahanglanon kay more on self lang gyud ta mga kaigsuonan. Men, so kini diri ipadayon lang na pag-remind diri nga kung ikaw naghimo kag mga maayong butang, no, sa imong pag-serve, no, dayon sa imong mga trabaho, kung imo nang gihimo para lang gyud sa kaymayaan sa Ginoo, no, pagsunod sa iyang kabubuton sa Ginoo, sa imong pagtabang, no, sa mga nanginahanglan, oo,
ipadayon na nato. Ipadayon na tungod ang Dios na himuot ni ana, ang Dios na lipay ana, ug ang Dios na himaya sa imuang ginabuhat mga kaigsuonan. O diri pod no na ay verses ani no kabahin aning garbo ug pride timan anjud nato nga kining butanga dili kinahanglan di gyud nato ni siya higugmaon kini nga klase nga pagbati kining garbo ug pride diri sa Proverbs 11 verse 2 maulawan gayud ang garbuso mas maayo ang pagpaubos. Mas maayo pa nga magpaubos mga kaigsuonan. So, yun maayo ning ma-pride, ma-pride kay naayoy maulawan yun ta. Mas maayo pa nga magpaubos ta kay ang Ginoo mo'y mag-lift up kanato mga kaigsuonan. Sa Proverbs 29 verse 23 pod, ang garbo makapukan sa tawo apan ang mapabsanon tahoron. So, amen.